Mga igala, maayong adlaw ug salamat sa Dios para sa pagpadayon na usab sa atong episode. Diya kita karon sa episode 35. Ug igsuon daghan na gid kay atong nahibaluan may tungod sa kahimtang ni Hesus ug apang buhaton ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Pan sa dili pa kita mo adto sa atong tema nga gahisgutan karon, ato usang balikon ang nangahitabo sa miagi nga episode para nga mapresko na usab sa atong mga hunahuna ug masumpay pagbalik ug maayo kay nga pagkahanay ang tema nga atong gahisgutan karon nga adlaw. Sa miaging episode mga igsuon, nakita nato nga dako kaayo ang gugma ni Hesus alang sa mga babaye. Dili lugar niya gapaminusan nga sama sa gabuhaton sa daghan nga mga Hudiyo. Ug nakita sab nato ang iyang kasing-kasing alang sa batang babaye nga iyang gibanhaw. Si Hesus dili man misogynistic. Dili si Hesus misogynistic o gapamino sa mga babae bisan gamay na lang. Kay si Hesus ang iyang pagtan-aw sa lalaki ug sa babae patas lang o iyang kahimtang. Ato usab na himbaw-an nga giayo ni Hesus ang babae nga gibalda ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Atong nakita nga gikaluy-an gid niya ug wala man niya labay lang ug wala niya pasagdi hinuon sa pag-antos ni ini nga babae na ulian pinaagi sa iyang pag-ayo. Giayo usab ni Hesus ang babae nga gaduguay sulod sa 12 ka tuig. Nga kung atong mahuna-huna, gaisipon nga hugaw tungod sa iyang pagduguay. Kung atong mahinumduman ang balaod sa mga Hudiyo, ang iyang malingkuran, ang iyang mahigdaan, hugaw man. Wala isipan ni Hesus nga hugaw, hinuon iyang ipaulian. Bisan pa kung si Hesus giawiran sa babae, na wala man siya mahugawi. Wala man siya mahimong hugaw, masama unta sa hunahuna sa mga Hudiyo, mahimo siya hugaw, apan si Hesus, wala man siya mahugaw, pinaagi ni ini. Ug nahimbawan usab nato nga gibanhaw ni Hesus ang anak ni Jairo, nga batang babae. Ug natingala pag-ayo ang mga tawo. Gihikap ni Hesus ang patay nga lawas sa batang babae. Usa sumala sa balaod ni Moises, isipon nga hugaw si Hesus. Kung subayon ang balaod nga gihatag ngadto kang Moises. Ug ang babae nga nasakpan sa pagpanapaw, kung ipadulot ang balaod ni Moises, kinahanglan niya patyon pinaagi sa pagbato kadto nga babae nga nanapaw. Apan atong makita si Hesus, gipasaylo hinuon niya, busa wala tumana ni Hesus ang balaod ni Moises. Pinaagi ni ini mga igsuon nga gakangahitabo ug atong gakangakita sa gapangbuhaton ni Hesus. Gakaklaro kaayo nga gasupako ni Hesus ang balaod ni Moises ug iya nang gatangtangon pinaagi sa iyang gapangbuhaton. Ang hinungdan kung nganong gasupako ni Hesus ang balaod tungod lagi kay gatangtangon na niya o gailisdan na niya sa iyang kaugalingon nga balaod nga mao ang ganganlan nga harianon nga balaod nga mao ang paghigugma sa atong isigkatawo nga sama sa paghigugma sa atong kaugalingon, sama sa gihisgutan sa Santiago Kapitulo 2 bersikulo 8 ug makaabot kita ana nga bahin sa pulong sa Ginoo. Diba? O karon niya pagtuon, atong tun-an kung nganong wag tangon ni Hesus ang balaod nga gihatag sa Dios sa mga Israelita pinaagi kang Moises. Unsay iyang hinungdan, unsay rason. Kaya atong mahinumduman nga si Hesus naghikap sa patay, na awiran sa gaduguay, pero wala siya mahimo nga hugaw. Diba? Wala siya mutuman sa adlaw igpapahulay. O mao kini mga hinungdan niya gusto ipakita ni Hesus nga ang balaod gusto na niya tangtangon o atong tun-an kung unsay hinungdan ngano nga iyang tangtangon. Naagi sa paghunahuna mga igsuon, ayaw kalimti nga natawo si Hesus nga Hudiyo o usa ka Israelita. Ug ang mga Hudiyo mao sila ang pamilya ni Jacob o mga kaliwat ni Jacob.
kinira nga pamilya ang mga Hudiyo, ang pamilya ni Jacob. Ug dili ba giilisan sa Dios ang ngalan ni Jacob ug Israel, ug gisangay kaniya ang ngalan sa yuta nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga kaliwat nga mao ang nasod sa Israel. Ang tanan nga mga tawo nga dili kaliwat ni Jacob, ganganlan sila ug mga hintil. Ang gawas lugar sa pamilya ni Jacob nga gitawag og mga Hudiyo, gawas niini nga pamilya ganganlan kini og mga hintil. Ug gawas sa Israel, ang ubang mga nasod iya man sa mga hintil. Atong makita sa mapa sa tibuok kalibutan, ang atong mapansin dinhi nga mapa, kining kulor nga yelo mao kini ang nasod sa Israel. Kung atong makita mga igsoon, gamay lang gid kay nga portion sa mapa sa tibuok kalibutan. Dinhi sa wala nga bahin makita nato ang nasod nga Pilipinas nga mo'y atong gapuy-an. Mga hintil ang gapuyo niini. Dinhi sa ubos nga bahin ang Australia, mga hintil gihapon ang gapuyo niini. Ang Amerika, mga hintil gihapon. Ang Canada, mga hintil gihapon. Ang Greenland, mga hintil. South America, Europa, China, ug Africa, kining tanan mga hintil. Ug kining atong gikulor-yelo nga bahin sa mapa, maulang kini ang nasod sa Israel. Ug maulang kini ang gapuy-an sa mga Hudiyo. Ug di pud nato kalimtan nga naay espesyal nga timaan para sa mga Hudiyo nga mao ang pagkatinuli. Ug ang gabuhaton niini, gatulion sa tanang mga Israelita ang ilang mga batang lalaki diha sa ikawalo ka adlaw gikan sa ilang pagkatawo. Nga sigon sa gisugo sa Ginoo kang Abraham, ug mao kini ang sabot sa Dios ngadto kang Abraham ug sa iyang mga kaliwatan nga kinahanglan sila nga tulion agig timaan nga usa sila ka Hudiyo. Busa ang usa ka gaingalan sa mga Israelita mao ang mga tinuli. Timaan kini alang sa mga Israelita ug dili alang sa mga hintil. Sama sa mabasa nato sa Genesis kapitulo 17, bersikulo 9 hangtod sa 13. Ang mga hintil mga igsuon ganganlan sa mga Israelita ug mga dili tinuli. Kay sa una nga panahon wala man mauso ang pagtuli sa mga hintil gawas sa mga Hudiyo. Karon nga panahon na murag nakasunod kita nga kinahanglan magpatuli ang mga hintil apan sa karaan nga panahon ang mga Israelita lang ang gatulion kay timaan man kini sa ilang pagkahudiyo. Bisan ang panahon nga dinhi pa si Hesus sa kalibutan, dili nga patuli ang mga hintil. Busa diha sa pulong sa Dios, kung atong mabasa ang mahitungod sa mga tawo nga dili tinuli, mo'y gahisgutan ang mga hintil. Atong hinumduman ka na, di ba? Ang mga Hudiyo equals mga tinuli, ang hintil dili tinuli. Ang tanang mga tawo nga dili Hudiyo, mga hintil sila. Ang mga Australiano, mga Amerikano, mga taga-Asya sama sa mga Pilipino, mga taga-Afrika, ug ang tanan nga mga nasod sa kalibutan gawas sa mga Israelita, ganganlan og mga hintil. Kita, hintil man kita. Kita nga mga Cebuano. Ug hangtod sa pagpakamatay ni Hesus diha sa krus, iyara sa mga Israelita ang balaan niya kasulatan. Ug wala kitay kalabutan niini. Kita nga mga hintil. Ang mga Israelita maoy gipiyalan sa pulong sa Dios. Wala pa kaniadto isangyaw ang pulong sa Dios ngadto sa mga kahintilan nga nasod kay ngano kay gidili alang sa mga Hudiyo ang pagduol sa mga hintil. Busa unsaon man nila pagwali ngadto sa mga hintil nga dili gani sila makaduol. Pinaagi niini nga balaod para sa mga Hudiyo. Dili gayud mahimo nga walihan ang mga hintil kay ang balaod ni Moises nagpalain man sa mga Hudiyo gikan sa mga hintil sama sa mabasa nato sa Levitico kapitulo 20 bersikulo 24
dayon sa 26 nga mahitungod sa mga pagkaon mo'y hinungdan nga dili mahimo makabisita ang mga Hudiyo ngadto sa mga Hintil tungod ani nga hinungdan. Busa kun dili kuhaon ni Hesus ang balaod, dili masangyawan ang mga Hintil sa maayong balita. Dili man kay bisan ang pagbisita sa mga balay dili mahimo. Ang pagpakisuod sa mga Hintil dili mahimo. Mao kini ang hinungdan kung nganong giwala ni Hesus ang balaod ni Moises. Mao kini ang rason kung nganong tangtangon ni Hesus ang balaod ni Moises para nga mahimo nga makasulod ang maayong balita ngadto sa mga kahintilan. Alang sa mga Hudiyo, ugaw gid kaayo ang mga Hintil, bisan ang mga gakanon sa mga Hintil, mga hugaw sumala sa balaod ni Moises. Kung atong makita sa picture, daghan nga mga pagkaon nga alang sa mga Hudiyo dili mahimo. Bisan ang pagkaon sa ulang, sa baboy, sa kamilyo, sa hito, sa kabog, dili man mahimo. Ug kini gakanon sa daghan nga mga Hintil, busa hugaw kaayo ang pagtan-aw sa mga Hudiyo dinhi sa mga Hintil. Daghan ang gidili nga mga kalanunon alang sa mga Hudiyo, apan gakanon sa mga Hintil ang bisan unsa. Busa ang usa ka importante nga gibuhat ni Hesus, iyang giwala ang balaod ug iyang giilisan og grasya, gugma, kaluoy ug pagpasaylo aron maabri ang dalan sa maayong balita paingon sa mga Hintil ug mudagayday ngadto sa mga kahintilan ang kaluwasan. Dako kaayong sayop mga igsuon sa ubang mga relihiyon ang pagpatindog sa balaod ni Moises. Dako gid kaayong masayop kay una wala gani kini ihatag nga balaod ngadto sa mga Hintil. Wala man ihatag para sa atua. Ug ikaduha, giwagtang man ni Hesus ang balaod bisan para sa mga Hudiyo. Maoy hinungdan nga nganong naay mga relihiyon sa atua dinhi nasod sa Pilipinas nga nagpatindog gikan sa balaod nga ang kahimtang giwagtang gani ni Hesus kini. Usa mga igsuon dakong sayop gid kini nga gabuhaton. Pagkahuman sa pagpakamatay ni Hesus ug sa pag-uli na niya sa langit, ang usa sa una nga mga Hintil nga giwalihan sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan mao ang pamilya ni Cornelio. O si Cornelio, Romano usa ato pa, Hintil siya. Ug sumala sa balaod ni Moises gidili alang sa mga Hudiyo ang pagduol niini. Ug ang gipawalis sa Dios nilang Cornelio mao si Apostol Pedro. Ug dako kaayo ang gibuhat sa Dios diha sa kasing-kasing ni Pedro aron lang musugot siya sa pag-adto nilang Cornelio nga mga Hintil. Naamay gibuhat sa Dios diha sa iyang kasing-kasing ay siya nakaadto sa mga Hintil. Kung gusto ka mobasa sa gibuhat sa Dios aron niya musugot si Pedro sa pag-adto sa mga Hintil, mabasa nimo sa mga buhat kapitulo 10 kay makita gid nimo kung unsa ang kasing-kasing ni Pedro. Kay bisan sa iyaha, dili man siya gusto moadto sa kahintilan. Pero pinaagi sa ipakita sa Dios kaniya na abri ang iyang kasing-kasing ug minunot siya kung unsa ang gusto sa Dios para kaniya. Apan karon mga igsuon, mulaktaw lang kita pagbasa kung unsa ang nahitabo pag-abot ni Pedro sa balay nila ni Cornelio para atong masayran kung unsay gibuhat ni Pedro ug kung unsa ang kahimtang ni Cornelio. Mabasa kita sa mga buhat kapitulo 10 versikulo 23 side B hangtod sa 29. Sa pagkaugma, siya mibangon ug migikan uban kanila ug pipila ka kay sa unang nga taga Jopa mikuyog kaniya. So sa ato pa, kung atong may baluan dinhi, sa pagkasayo sa buntag, si Pedro, ug uban sa kauban niya nga mga Hudiyo, migikan sila ug miadto sila kung diin
nagpuyo si Cornelio. Ug sa pagkasunod nga adlaw, miabot sila sa Cesarea. So sa ato pa makaingon ta nga layo nga dapit ang ilang giadtuan para lang nga makaabot sa una nga pawalihan nga Hintil. Kaabot sila sa Cesarea. Si Cornelio nga nagpaabot kanila, nagpatigom sa iyang mga kadugo ug suod nga mga higala. Sa pagsulod ni Pedro, si Cornelio misugat kaniya ug mihapa sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Mo'y gibuhat ni Cornelio sa atubangan ni Pedro, mihapa sa iyang tiilan ug misimba unta kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, "Tindog, tao usab ako," misulti si Pedro. Ug sa nakisulti siya kaniya, siya misulod ug nakita ang daghang mga tawo nga nagkatigom ug siya miingon kanila, "Kamo gayud nahibalo nga supak sa balaod alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigsuod ug pagpamisita kang bisan kinsa nga tagalaing nasod." Mo'y gisulti ni Pedro, di ba? Nga para kanila sumala sa balaod ni Moises dili man mahimo. Supak nga mobisita sila ug makigsuod sila sa tagalaing nasod gawas sa Israel. Apan ang Dios nagpakita kanako nga kinahanglan dili ako magtawag kang bisan kinsa nga dili putli. Uhugaw tungod niini sa pagpakuha nimo kanako mianhi ako sa walay pagsupak. Ug karon mangutana ako nganong gipakuha nimo ako? Mo'y sulti ni Pedro ngadto kang Cornelio. Mga igsuon atong timan-an pag-ayo ang gisulti ni Pedro dinhi nga bersikulo. Pag-abot niya sa balay ni Cornelio, nagprangkas siya nga gidili alang sa mga Hudiyo ang pagpakigsuod o ang pagbisita sa mga Hintil, di ba? O iyang gihisgutan, bisan ang pagpamisita sa laing nasod, supak man sa ilang balaod. Apan giingnan ni Pedro si Cornelio nga naay gipakita sa Dios kaniya aron dili na niya magtawag pag-usab kang bisan kinsa nga dili putli o nga hugaw. Ay ang tanan limpyo na. Giablihan na ni Jesus ang dalan aron mawalihan ang mga Hintil o gibuhat kini niya pinaagi sa pagwagtang sa balaod. Kung dili niya wagtangon ang balaod, dili si Pedro makaadto kang Cornelio. Busa maklaro nato pag-ayo dinhi mga igsuon, wala na ang balaod ni Moises kay giwala na ni Jesus. Diha sa bahin sa pulong sa Dios nga ginganlan og Episo, kung atong makita diha, makita nato nga naay nakapabulag sa mga Hudiyo gikan sa mga Hintil nga ginganlan og paril. O kini nga paril mauman ang balaod ni Moises. Mo'y nahimo nga dako nga ali o nakababag nga ang Hudiyo ug ang Hintil dili pwede nga mausa tungod ni ini nga balaod. Usa ka paril ang balaod ni Moises sa taliwala sa mga Hintil ug sa mga Hudiyo. Ug magbasa kita ni ini nga bahin sa pulong sa Dios aron atong mahimbaw-an kung unsay nahitabo ni ini nga paril nga balaod. Ya sa Episo kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 19. Busa hinumdumi ninyo, mingon si Pablo ngadto sa taga-Episo. Hinumdumi ninyo nga kaniadto kamo nga mga Hintil sa unod. Dili sila mga tinuli, di ba? Mga hugaw sila. Gitawag nga mga dili tinuli. Niadtong gitawag nga mga tinuli diha sa unod, pinaagi sa mga kamot. Nga kamo wala kang Kristo. Mo'y kahimtang sa mga Hintil. Wala kang Kristo, walay labot sa katawhan sa Israel, ug mga langyaw sa mga kasabutan nga gisaad, walay paglaom, ug walay Dios dinhi sa kalibutan. Maoy kahimtang sa mga Hintil. Apan karon miingon si Pablo, diha kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo, karon gipaduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Atong mahinumduman pag-ayo.
ang pulo nga apan karon pinaka-importante nga atong mahuna-huna nga pinaagi kang Kristo karon nya panahuna pinaagi sa iyang dugo nakapaduol kita nga sa una layo unta kita mga langyaw kita sa kasabutan walay paglaom ug walay Dios din sa kalibutan pero karon pinaagi sa dugo ni Kristo nakapaduol na kita. Bersikulo 14 kay siya mao ang atong pakigdait nga naghiusa kanato ug pinaagi sa iyang lawas miguba sa nag-ulang nga paril sa panagbingkil. Pinaagi sa balaod ni Moises nahimo nga ang Hudiyo ug Hintil dili makaghiusa adunay panaglalis adunay panagbingkil tungod sa paril nga mao ang balaod ni Moises. Pero kung atong mahinumduman dinhi nga bersikulo giguba kini sa lawas ni Hesus. Iyang gihimong walay bili ang balaod sa mga kasuguan ug mga kalagdaan aron ang duha mahimo niya nga usa. Ang duha mahimo niya nga usa, ang Hintil ug ang Hudiyo. Aron ang duha mahimo niya nga usa ka bag-ong tawo pinaagi sa paghiusa kanila diha sa iyang kaugalingon. Ug sa ingon naghimo og pakigdait. Maoy gisulti ni Pablo ngadto sa taga-Episo. Bersikulo 16. O kini aron ang duha iyang mapasiguli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi sa krus. Ug sa ingon gitapos ang panagbingkil. Ug sa iyang pag-anhi siya nagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait nganha kaninyo nga kaniadto layo ug sa pakigdait ngadto kanila nga duol tungod kay pinaagi kaniya kita nakaduol na ngadto sa amahan pinaagi sa usara ka espiritu. Busa kamo karon dili na mga langyaw ang mga layo sa una karon dili naman duol na ug ang mga langyaw sa una karon dili na ug mga dumuduong kundili mga kata gilunsod na sa mga balaan ug mga sakop na sa panimalay sa Dios. Sa ato pa mga igsuon atong hunahunaon kini pag-ayo. Sa una ganganang kita nga mga dili tinuli. Nahimulag kita gikan kang Kristo. Dili kita mawalihan sa mga Israelita kay tungod sa balao dili man mahimo nga makapamisita ang mga Hudiyo ngadto sa mga Hintil. Dili kita sakop sa mga Israelita. Kita langyaw sa mga kasabutan nga gisaad, wala kitay hanaw sa pulong sa Dios. Sa mga saad sa Dios ngadto sa mga Hudiyo, wala kitay apil. Wala kitay paglaom, ug wala kitay Dios usa ato pa, layo kita gikan sa kaluwasan nga gaitunol sa Dios. Kita nga mga Hintil kung atong hunahunaon, usa man makaampo ang daghan kanato sa abaga, sa mga ribulto, ang atong mga hunahuna nangit-ngitan ug layo sa Dios ug wala kita insaktong pagpanabot kung kinsa ang insakto nga Dios. Mao kini ang atong kahimtang. Apan karon kining pulo nga apan importante kaayo mga igsuon. Apan karon ipaduol na kita pinaagi sa dugo ni Hesus. Ang dugo ni Hesus mao'y nahimo nga yabi sa maayo nato nga kahimtang. Gihiusa kita nga mga Hintil ngadto sa mga Hudiyo. Dili duha apan diha sa lawas ni Kristo nahimo kita nga usa. Ug ang paril nga balaod nga nakapabulag kanato gikan sa kaluwasan giguba ni Hesus. Giguba ni Hesus ang balaod. Gihimo ni Hesus nga walay bili ang balaod. Apil ang mga kasuguan ug ang mga kalagdaan niini. Nawalihan kita ug naluwas kita. Tungod ra kay giwala ni Hesus ang balaod ug gipabarog niya ang kaluwasan pinaagi ra sa iyang kaugalingon. Pinaagi sa iyang kaugalingon giguba niya ang nakapabulag sa duha ka tribo ang Hintil ug mga Hudiyo. Mao kini ang hinungdan
Kung nganong gihikap ni Hesus ang lawas sa mga patay, kay gagubuna niya, gatangtangon na niya ang balaod. Mao kini ang hinungdan nganong iyang gihikap ang mga buta ug ang mga gisangla. Gani gihikap si Hesus sa babae nga gaduguay, wala siya mahugaw. Ug ang babae nga nanapaw gipasaylo ni Hesus kay gagubuna niya ang balaod ni Moises. Gisupak ni Hesus ang adlaw nga igpapahulay. Wala man niya tumana, daghan gani ang iyang gipaulian diya sa adlaw nga igpapahulay. Miadto si Hesus sa mga balay sa mga makasasala nga mga tawo ug nangaon uban kanila. Uban sa daghan nga mga tigpaningil ug buhis. Ug gani kung atong mahinumduman ang mga parisiyong iskriba misulti nga nganong nakikiusa man siya sa pagpangaon sa mga makasasala. Kay gagubuna niya ang balaod ni Moises. Ang mga balaod mahitungod sa hugaw ug hinlo giwala na ni Hesus. Giwala na ni Hesus. Diha kang Kristo wala nay panagbingkil ang mga Hudiyo ug ang mga Hintil. Ug kita nga mga Hintil uban ang mga Hudiyo makaduol na kita sa Dios pinaagi kang Hesus. Dili na kita karon mga langyaw apan mga citizen na kita sa langit. Mga binalaan kita ug membro sa panimalay sa Dios pinaagi kang Hesus. Naigsuon, angayan nato nga ikapasalamat kini nga kahimtang. Tungod kang Hesus, tungod sa pagtanggal niya sa balaod, kita nakaambit og kaluwasan. Nakabalo kita mahitungod sa kamatuoran ug nakaambit kita, nasayod kita nga si Hesus ra mao ang dalan ug pirtahan paingon sa langit. Kung wala gub-an ni Hesus ang balaod, nawala kitay paglaom. Dugang pa para sa atong pagpadayon niini nga tema, nahibaw-an man nato ang mga balaod nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelita. May tungod sa mga kalanunon nga mabasa diya sa Levitico kapitulo 11 kay ato kining nahisgutan sa miagi nato nga mga episode. Ug daghan ang gidili nga mga kalanunon alang sa mga Hudiyo. Kita nato kini nga picture nga naay mga ikis nga pula but pasabot diha sa Levitico mabasa nato nga gibawal kini, gidili kini nga mga kalanunon para sa mga Hudiyo. Apan wala kini idili ngadto sa mga Hintil. Apan ngadto ra sa mga Hudiyo. Mao'y usa ka hinungdan kung nganong dili makasaka ang mga Hudiyo sa balay sa mga Hintil. Kay hugaw ang gakanon sa mga Hintil. Ug kung musaka ang mga Hudiyo sa balay sa mga Hintil, mahimo usab sila ng mga hugaw. Bawal, supak sa ilang balaod. Busa, aron makaadto ang mga Hudiyo sa balay sa mga Hintil ug makakaon uban kanila, giwala ni Hesus ang balaod. Apil ang mga sugo mahitungod sa mga kalanunon. Wala na'y gidili nga mga kalanunon alang sa mga Hudiyo. Makauna nila ang bisan unsa. Sama sa baboy, pwede nila nga kanon, kamilyo, sa ulang, ug daghan pa nga mga kalanunon nga dili naman makapahugaw kanila. Mahimo na nilang kanon. Atong basahon ang pagwala ni Hesus sa mga sugo mahitungod sa mga kalanunon diya sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 hangtod sa 19. Walay kalanunon nga makapahugaw. Bersikulo 14. Unya gitawag niya pag-usab ang mga tao ug miingon siya kanila, "Paminaw kanako kamong tanan," miingon si Hesus, "ug sabtan ninyo kini." Sabtan ninyo kini, mingon si Hesus. Walay bisan unsa nga anaa sa gawas sa tawo, nga sa pagsulod ni ini kaniya, makapahugaw kaniya. Apan ang mga buta nga mugula gikan sa sulod sa tawo, mao ang makapahugaw kaniya. Matong huna-hunaon mga igsuon, dinhi nga pagsulti ni Hesus sa daghan nga mga tawo ban siya ang mga tinudluan. Gisulti niya pag-ayo nga walay mahimo nga makapahugaw sa tawo nga mosulod diya sa iyang baba.
Hinuon ang gisulti niya ang mahimo nga makapahugaw sa tao kadtong mugula gikan sa sulod sa tao. Kung atong hunahunaon sama sa pagpanghimaraog, mga kasuko, kasina, kay kini gikan man sa kasing-kasing sa tao ug mugawas gikan sa iyang baba. Bersikulo 17, misulti pa siya. Ug sa pagsulod niya sa balay gikan sa panon sa katawhan, nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an mahitungod sa sambingay. Wala pa kayo nila kasabti. Busa diya sa bersikulo 18 miingon si Jesus kanila, wala ba di ay usab kamoy pagpanabot? Wala ba di ay kamo makasabot? Nga bisan unsay mosulod sa tao gikan sa gawas, dili makapahugaw kaniya. Kay dili man kini mosulod sa iyang kasing-kasing kundili diha lamang sa iyang tiyan unya mugula ra kini. Miingon si Jesus, di ba? Sa ingon ni ana, iyang gipahayag nga ang tanang pagkaon hinlo na og dili makapahugaw sa bisan kinsa. Mga igsoon ato gyud sa buton pag-ayo kini. Sa uban niya mga pundok, mabasa nila kini apan ipalabay lang nila sa ilang mga hunahuna ug dili gani nila dawaton. Pero mga igsoon, klaro. Klaro ang gisulti ni Jesus dinhi nga ang tanan mahimo ng hinlo ug dili makapahugaw ni bisan kinsa. Ug ang gisulti niya nga makapahugaw kadto lang mugawas sa baba, mao'y pakapahugaw sa tao. Diya sa bersikulo ipasabot ni Jesus nga tanan niya mga kalanunon karon hinlo ug dili makapahugaw. Ang baboy pwede naman kanon kay limpyo na kini. Ulang, ang kabog, kasili ug basta ang tanang mga mananap makaon na sa mga Hudiyo kung gustuhon nila kay kini hinlo na. Ug ang tanan nga makapahugaw sa una sumala sa balaod ni Moises karon gihinluan na pinaagi sa dugo ni Jesus. Ug daan man kini gakanon sa mga hintil. Ang baboy ulang kay wala may gidili para sa ila nga kalanunon. Mga igsuon, balik-balikon ko sa pagsulti. Ang tanan niya pagkaon, tanan hinlo. Sumala sa gisulti ni Jesus. Agi sa pagtapos, atong basahon ang mahitungod sa usa pa gayud ka babae nga gikaluy-an pag-ayo ni Jesus. Diya sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 hangtod sa 50. Sa bersikulo 36, dinhi nga teksto atong mabasa nga gipasaylo ni Jesus ang makasasala nga babae. Usa sa mga Parisiyo, midapit kang Jesus sa pagkaon uban kaniya. Usa iyang pag-adto sa balay sa Parisiyo, mitambong siya sa kan-anan. Ug dihay usa ka babae sa lungsod, usa ka makasasala. Nga sa iyang pagkahibalo nga si Jesus nagtambong sa kan-anan didto sa balay sa Parisiyo, siya nagdala og pahumot nga sinulod sa usa ka tibod nga alabastro. Sa nagtindog siya nga naghilak luyo sa tiilan ni Jesus, misugod siya sa paghumod sa mga tiil ni Jesus pinaagi sa iyang mga luha ug ipahiran kini pinaagi sa buhok sa iyang ulo ug mihalok sa iyang mga tiil ug unya giduhugan kini ug pahumot. Sa pagkakita niini sa Parisiyo nga nagdapit kaniya, siya misulti sa iyang kaugalingon, kung propita pa kining tawhana, mahibalo unta siya kung kinsa ug unsang matanga sa pagkababayi ang mihikap kaniya. Mo'y sulti sa Parisiyo nga midapit kang Jesus, kay kadto nga babayi hugaw para sa ilaha. Siguro burikat o gabaligya sa iyang dungog ug nag-adto siya, tambong siya sa kananan ug miadto kang Jesus kay nasayod siya nga si Jesus lang ang paglaom niya. Mga isuon, mingon lugar kadto nga propita kung propita pa kining tawhana,
Naingon lugar kadto nga parasiyo, kung propita pa kining tawhana, may baluunta siya kung kinsa ug unsang matanga sa pagkababay ang mihikap kaniya. Kay kini siya makasasala man. Versikulo 40. Ug si Jesus mitubag ug miingon kaniya, Simon, aduna unta ako'y isulti kanimo. Isulti si Jesus, di ba? Kay nasayod siya sa kasing-kasing niini nga parasiyo. Unsa ka na magtutudlo? Si Jesus miingon, dihay usa ka tigpautang nga may duha ka nakautang. Ang usa nakautang kaniya og 500 ka denaryo, ug ang usa 50 ka denaryo. Sa diha nga wala sila'y ikabayad, iyang gipasaylo silang duha. Sa ato pa naghisgot si Jesus sa duha ka tawo nga nakautang og ang usa 500 ang iyang utang ug ang usa 50. Ug dayon kini silang duha wala nagi ikabayad ngadto sa nagpautang kanila. Ug dinhi iyang gipasaylo kining duha. Iyang gipasaylo silang duha. Karon nagsulti si Jesus, kinsa man kanila ang labang mahigugma kaniya. Misulti lugar si Jesus ngadto kang Simon nga usa ka parasiyo. 43. Si Simon mitubag, sa akong hunahuna, siya nga gipasaylo og labaw. Ug si Jesus miingon kaniya, gusto ang imong paghukom. Sa pagliso niya atubang sa babayi, miingon siya kang Simon, nakita ba nimo kining babayi? Miingon si Jesus ngadto kang Simon, misulod ako sa imong balay, wala ako nimo hatagi og tubig alang sa akong mga tiil. Apan iyang gihumod ang akong mga tiil pinaagi sa iyang mga luha ug ipahiran niya kini sa iyang buhok. Na ang gawi sa mga Hudiyo mga igsuon, kung mosulod ka sa ilang balay, kung kinsa man pananglitan ang makabisita sa panimalay sa mga Hudiyo, daan sila muandam sa tighugas, pasin planggana ug adunay tawil para nga itrapo. Ug mo'y kahimtang, apan misulti si Jesus dinhi nga si Simon wala gani muandam sa iyaha. Wala muandam og tubig para nga ihunaw sa iya, apan kini nga babayi naghumod sa iyang mga tiil pinaagi sa iyang luha ug ipahiran pinaagi sa iyang buhok. Mingon pagit si Jesus kang Simon, wala ikaw muhalo kanako. Usa gihapon nga gawi sa mga Hudiyo para sa pag-welcome nga ilang hadkan ang ilang bisita. Ug dinhi mingon si Jesus kang Simon nga ikaw wala muhalo sa akoa. Apan sukad sa akong pagsulod dinhi, siya walay hunong sa paghalok sa akong mga tiil. Mo'y gibuhat sa babayi ngadto kang Jesus. Wala nimo hisui og lana ang akong ulo nga sama sa kahimtang o sama sa gawi sa mga Hudiyo nga ilang dihugan ang lana sa ilang bisita. Apan miingon si Jesus, ang akong mga tiil iyang gidihugan pahumot. Gipakita ni Jesus nga kini nga babayi mas dako og paghigugma kaniya kaysa kang Simon nga usa ka parasiyo nga usa sa iyang gibisitahan. Bersikulo 47. Busa tungod niini sultihan ko ikaw, ang iyang mga sala nga daghan gipasaylo kay dako man ang iyang paghigugma. Apan siya nga gipasaylo og jutay lamang, gamay ra og paghigugma. Ug siya miingon sa babayi, ang imong mga sala gipasaylo na. Unya sila nga nagtambong sa kananan uban kaniya misugod sa pag-ingon ngadto sa ilang kaugalingon. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo ug mga sala? Ug siya miingon sa babayi, ang imong pagsalig nakaluwas kanimo, lakaw nga malinawon. Sa ato pa ang makasasala nga babayi gipasaylo ni Jesus. Nga dili unta mapasaylo sa iyang isig ka tribo nga mga Hudiyo, apan kang Jesus gipasaylo niya og wala na ang iyang mga sala. Nga igsuon, dako kaayo ang kaluoy ni Jesus alang sa mga tawo nga dadagmala nila ang ilang mga kinabuhi sa sala. Sama ni ini nga babayi, naghinulsol kini pag-ayo nga babayi sa iyang mga sala.
Mihilak ug iyang gihumod ang mga tiil ni Hesus pinaagi sa iyang mga luha. Kung sama ka niini nga babae igsuon, nga diha ka kanunay sa sala ug kadagmalan ang imong kinabuhi, dangog kang Hesus ug tuo kaniya ug maluwas ka man ug mabag-o gayud ang imong kinabuhi. Siguro nga aduna gaagi sa tuwa og daghan nga mga sala. Bisan nasayod siya kung kinsa si Hesus, gaagi pa sa mga sala. Siguro nga naay mga tao nga nadagmalan pag-ayo ang ilang kinabuhi tungod sa sala. Nga sama ni ini nga babae nga nabasa nato sa Lucas Kapitulo 7, 36 hangtod sa 50. Mga igsuon, kung imong mabati ug imong makita nga ang imong kahimtang sama ni ini, mga igsuon si Hesus ang paagi. Dangog kaniya ug tuo kaniya ug maluwas ka man ug mabag-o gayud ang imong kinabuhi. Gapasayloon ni Hesus ang mga sala sa tanan niya mudangog kaniya. Maoy kahimtang ug maoy kasing-kasing ni Hesus. Welcome ang tanan para sa pag-adto, pagduol ug pagdangog kaniya. Ug dili ka gayud mapakyas. Pasayloon gayud niya ang imong tanan nga mga sala.